Natiwasan ang pagkakankan sa approach sa Taytayan Bridge sa Katiil, Davao Oriental tungod sa kusog nga sulog sa sapa. Busa, tag-unom ka steel plates ang temporaryong gisumpay sa tulay, samtang ilang ginahuman ang Bailey panel nga magsilbing approach sa tulay. Ginaproteksyonan sa DPWH kining Taytayan Bridge nga nagkonekta sa Katiil ngadto sa Baganga. Kay kung ugaling mahugmak man kining tulay, siguradong isolated na sab ang lungsod sa Baganga. Labi na nga naguba na ang San Jose Bridge nga nagkonekta sa munisipyo sa Caraga. Busa, abiso sa mga trabahante, bawal una moagi ang mga truck ug mga dagkong sakyanan. Panaugon sab ang mga pasahero kung motabok sa tulay. Naitin si ana. Nga maputol na diri, kani magsubra ang iskaor kay ma-spread sa tubig ang gining graba sa ilalom sa tulay. Kagahapon, nakasinati og kusog nga pag-ulan nga inubanan sa kusog nga hangin ang Davao Oriental tungod sa tail end of a cold front. May resulta kini sa pagbaha sa 5 ka barangay sa Katiil. Lakip na ang Barangay Alegria, Barangay San Miguel, Barangay San Vicente, Barangay San Alfonso ug Barangay Taytayan. Sa sobra na kayo sa ulan pila pa kagabi, sigig ulan, adlaw gabi, sigig ulan. Padayon ang rescue operation sa mga rescue team sa nahibiling pamilya nga natrap sa ilang mga balay. Hasta militar, mitabang nasab sa pag-rescue sa mga apektadong residente. Usa ang Barangay Alegria sa mga lisod gihapon sudlon tungod sa padayong pag-awas sa sapa. Tihang miabot sa dughan ang tubig baha. Wala na mi kumpiyansa ang pamilyang lipasan ug namakwit na sa bank house nga hinimo sa lokal nga gobyerno. Hangin-hangin man pod to. Motong midako ang tubig. Nahadlok lang ko kay daghan ko'y apo. Kaluoy sa mga bata. Mao nag-ingon ko nga move out ta. Gawas sa mga bank house, gitanyag sab nga evacuation center ang mga eskwelahan. Pero bisan mga eskwelahan, wala pa sa iluas sa baha. Kay 15 sa 24 ka mga eskwelahan sa Katiil ang apektado sa baha. Busa, suspendido ang klase sa elementary ug high school. Ang akong agaron ni ini, I cannot say nga tomorrow or the next day kay kung magpadayo ning aning weather condition, so dili gyud magkukuan ang klase, dili gyud ma-resume. Sa initial assessment sa MDRRMC, kapin 200 ka pamilya ang apektado sa baha. Ginasuta pasab sa lokal nga gobyerno ang mga nadanyos na pananom. Sa Boston, mitabon sa kalsada ang mga bato gikan sa bukid, human nag-rockslide. Hernal Tokmo, patrol ng Pilipinos sa Davao Oriental.